Good morning! So, kaning akong vlog karon is ipakita lang na ako kung insa na mo pagsulay o gamit aning tractor, no, hand tractor sa rice field. So, bugat gid siya. Muna kulbaan gid ko ani pag try na ko primero, dili ko halos makairog. So, moto si Kuya, sige kog tudloan niya nga kung ako daw kunong ipadagan is akong iangat anya akong duot pagkuan pahunong mo na siya, sige ko gunong-hunong ani kay arang gid kahanga bugat kayo so kanina nga time na is mautong time nga na-eskwela ni sa TESDA of Agri-Crops. So mauto sige na ako niya og duot kay arang man kahangat mo nang hinahinayan na ako ganit maguyod kay arang rabang danguga sa lapo kay ang lata man ang babaw lagay niya hilaw kay murag medyo gahi siya. Kaya grabe pa yun ang dakuan nga umahan kahumayan usahay lagi mo kuan siya mo saningan mo ungot kay gahi kayo ang kuan lupa niya ang sagbot sa makaungot po na siya kayo maunang ang kaliday mga kuan no mga farmer is kapoy gid siya kayo na realize na ako kay grabe yun sa kita sang lawas ato na time mo nang magpasalamat dito sa mga farmer kay wala naman mo hatag na ito ang pagkaw na itong bukas walay maghumay ano na layo-layo pa din siya daganon tabak tas na dahil mo kung nagdagan so wala na ako na siya wala lang ko nagbutbuot og bangag diha no kay dagan kayo sagbot mo tong ang katong murag nga laktaw na hapong apilon kay kuan man lain kay tan-aw niya kay gihangak naman kay kuan na marang buga-buga na lagi kong hangin kabing kapuya oy bugat ni giday ng turtle marang dugay ko nakatuyok dugay di ko nakatuyok kay layo-layo man siya as kayo finally nakaliko na yun ko no niya diha nagsugod na ko og kanang kuan anam-anam og buhi sa kuan kay para mas kusog-kusog siya mudagan ba kay hangak na kayo kapoy kay sige dut-dut tamo to nalipay ra sad kung hapit na mo man kay jara grabe yung kapuya oy bugat yun na siya tuyo makaingon si kong digid lalim grabe ang pamaulahawan ang kaugma okay lang ta nagpwede na nimubutangan o kuan ingkuranan grabe mga kapuya samot na siguro ka ng kuan ragyod ka ng mano-mano ragyod na siya bintahan na kan gani siguro ning nga nilang traktor kay mapino man gito siya nya dira day no sa likod is daghan kay mga wild ducks siguro daghan mga wate mo nilang gipangaon perte na yun akong kapuyaan na grabe na yung hawa murag ni uga na akong tilaok kapoy kayo nang magtrabaho dahil uma pero kaya apil man lagi sa requirements so hala bira kaya man makapasarap na di ba nahihirapan na sa IV hapit lagi ko maabot pero tinagin lang kapoy pero nalipay sa ko kay patry mo sa naka-experience no ma-realize ito sa kapoy ang atong mga trabaho sa atong mga kanununuan kaniya dito ay hapit na di ba magsige ko dot-dot dangog kayo ay salamat kuya. So maura to guys, maura to akong i-share karon nga video og salamat sa paglantaw. I hope na nalingaw mo. So thank you, bye bye, God bless.